Ngayong hapon sa yung tanan ha guys. Ako ni pataklan na ang kabaw dito sa among uyuan guys. Dili sa akong uyuan, sa kabaw sa akong uyuan nga laki. Wala man may laki kalabaw diri guys. Amo ning dadon ngadto kay nangog na. Manamunaghan ni ba. Diri ko ni sakyan sa may lapok na. Makasakay na sa tanig kabaw guys. Oops. Okay. Hop, wat. Sakit ka bang? Wat. Okay. Oops. Sakay yung kabaw guys. Medyo layo itong ilaha guys. Kito sila sa sitio Manigom. Proper ba may. Ang among silingan din rin haantay kabaw. Pero ito silang bukit. Karyadahan daw ko no. Mangyahatod din ako ato sa akong uyuan para matakla na ni guys. Ni apas dai si mama guys. Ito sa uli. Bali mo ning payag sa kong papa diri guys. Nasi ni mga tanom diri nga tanom tapos nasi mga manok. Abot na ko diri guys. Wayo. Yo. Boy. Ada isi kok. Sakit sa lubot ini magsakay kag kabaw guys. Wat. Wat. Ma. Uy ma. Ma. Hamon ka. What? Sagaw na ako dari sampaya guys. So, ang tubag tawagon guys. Oops. Bye. Tidak pa usah. Yo. Woyo. Bye. May tao. Muna yung payak diri guys. May balay na siya rito sa atbang. Di mo na sintong puyo kay layo ko siyang uma. Wa man diri siya lokring ma. Wa diri. Wa.